Maayong adlaw mga higala. O salamat sa Dios sa lain na usab nga adlaw nga nagkita na usab kita pinagi sa pagpadayon nato pag-isgot ni nga episode. Diya kita karon sa episode 23. O pinagi ni nga episode atong sayro ng uban pagayud nga gaisgutan may tungod sa tulda nga tagbuanan kun unsa pagid ang gusto nga ipahayag sa Dios nga para atong membawan kung unsa kini nga tumong nganong gihatag niya sa mga isalita. Apan sa dili pa atong hisgutan usa ang mga nanglabay nga mga episode para nga mapresko na usab sa atong hunahuna ug maayo nga pagkasumpay ang episode nga atong gahisgutan karon. Di ba sa miaging episode atong naimbawan nga gipagawas sa Dios ang mga isalita gikan sa ilang pagkaulipon didto sa Ehipto. Ug iya silang gidala dito sa Mount Sinai. Ug sa dito na sila sa Mount Sinai, gihatag sa Dios kanila ang napulo ka mga sugo. Apan kung ihapon ang tanang mga sugo nga gihatag sa Dios ngadto sa mga isalita, mga 613 gayud tanan-tanan niya mga sugo. Dili lang kay napulo, apan daghan man kini nga mga sugo nga gihatag sa Dios para kanila. Naimbawan usab nato nga dili mahimong mamatarong ang bisan kinsa pinaagi sa pagtuman ni ini nga mga sugo o balaod. Apan gapasabot hinuon ang balaod nga makasasala ang tanang mga tao ug agakon kita paingon kang Hesus ug unya iya kitang luwason. Moy atong naimbawan sa miagi nga episode nga ang balaod pakapaklaro lang sa tao nga makasasala gid kitang tanan. Paghatag sa Dios sa mga isalita na sayod man siya nga dili niya matuman. Apan gusto sa Dios nga pirmi mahuna-hunaan sa mga isalita ug ilang makita nga ang balaod perminti nilang mahinumsulan ng ilang mga sala ug mahinumduman nila nga wala gay kamaayo diya sa ilang matag usa ka kaugalingon ug ang ilang buhaton maura ang pagpangita ug maura ang pagdangog ngadto sa Dios. Naimbawan usab nato nga gipabuhat sa Dios si Moises ug balay aron iyang puy-an ug kining tulda nga balay ginganlag tulda nga tagbuanan kay gusto sa Dios nga mopuyo uban sa mga isalita. Ug gani pa daghan ang atong nasayran ug atong naimbawan mahitungod niini nga tulda na sayod kita mahitungod sa mga butang nga makita diya sa tulda ug kun unsa ang mga sukod niini. Naimbawan usab nato ang mahitungod sa kahimanan sa tulda apil ang bronsi nga halaran ug ang bronsi nga planggana nga diha sa iyang hawanan ug ang tanang kahimanan niini diha sa sulod. Dayon na isgutan usab nato ang adlaw sa pagtabon sa sala nga kausara gayud mahitabo sa usa ka tuig. Ug importante kaayo kini nga adlaw kay dinhi niini makasulod ang pangulong pari sa kwarto sa Dios aron sa pagwisik-wisik sa dugo diha sa halaran sa pagpasiguli nga mao ang taklob sa sudlanan sa kasabutan nga gadunguan sa duha ka kirubin. Mo'y gibuhaton sa mga pangulong pari niini nga adlaw sulod sa usa ka tuig. Tungod niini nga dugo nga ilang gadalon sa sulod dito sa ikaduhang kwarto para sa pagwisik-wisik, gakapugngan ang kapungot sa Dios ngadto sa mga isalita sulod sa usa ka tuig ug gaantuson sa Dios ang mga sala sa mga isalita nga gakabuhat nila kada panahon. Ug samtang gapaabuton pa ang gisaad nga manluluwas nga mao ang tinuod nga halad sa pasiguli alang sa atong mga sala ug dili lamang sa atong mga sala kundili sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Ug kinsa gani kining manluluwas? Si Hesus. Si Hesus ang manluluwas ug si Hesus ang insakto nga halad para sulbad sa atong mga sala. Naisgutan usab nato ang outline sa Levitico nga mao ang manual sa mga Levitihanon para sa ilang trabaho sa tulda. Ug atong nahimbaw-an nga sayop gayud kung ang kuno ni bisan kinsa ang mga balaod
sa tulda sa tagbuanan ug iapil sa ilang tinuuhan ug relihiyon. Karon, daghan man niya mga pundok, mga grupo, relihiyon nga mikuha ni ini nga Levitiko ug ilang gi-apply diya sa ilang simbahan. Kung atong mahinumduman, dili man mo'y patakaran o dili man mo'y tumong sa Dios nganong gihatag niya o gipasulat niya ang Levitiko. Kay ang Levitiko manual lagi para sa mga Levita nga gadumala sa tulda. Sama pananglitan sa mga gidili nga kalanunon nga mabasa nato diya sa Levitiko kapitulo 11. Dili man kini alang kanatong mga hintil kay mauray gihatagan ni ini nga balaod ang mga Israelita ug dakong sayop kung atong angkunon kini nga mga patakaran ug atong iapil sa atong pagtuo kang Hesus. Wala kita'y labot ni ini. Dili man kita Israelita, mga hintil kita. Kung atong mahinumduman, klaro gayud kaayo nga ang Levitiko para sa mga Levita o para sa mga tribo ni Levi nga mo'y gadumala diya sa tulda. Upadayon kita sa pagtuon may tungod sa tulda ug atong basahon kung unsa ang gisulti sa Dios kang Moises. Diya sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 9, kung nganong nagpabuhat ang Dios sa tulda dinhi sa kalibutan. Atong basahon diya sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 9, miingon dinhi, himuan ninyo kini ug ang tanang kahimanan niini sumala sa sumbanan nga ipakita ko kanimo. Maoy ingon sa Dios ngadto kang Moises. Sa ato pa giingnan sa Dios si Moises nga iyang buhaton ang tulda ug ang tanang kahimanan niini sumala sa sumbanan nga ipakita sa Dios kanila. Naay mga patakaran, naay purma, naay mga sukod. Ug giingon dinhi, dili pwede nga masipyat sila sa bisan usa na lang kabahin sa tulda. Dili gid mahimo. Mo'y giingon sa Dios ngadto kang Moises. Atong basahon kung gituman ba sa mga Israelita kining gisugo sa Dios kang Moises. Diya sa Exodo kapitulo 39 bersikulo 42 hangtod sa 43. Miingon dinhi, gihimo sa mga Israelita ang tanang buluhaton sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Gisusi ni Moises ang tanan nga ilang nahimo ug nakita niya nga kini gihimo nila sumala sa gisugo sa Ginoo. Busa gipanalanginan kini ni Moises. Sa ato pa gibuhat nila ang tanang trabaho sumala gayud sa gisugo sa Dios kang Moises. Ug wala gayud sila masayop bisan gamay na lang kay miingon ang Dios nga adunay sumbanan, aduna sila'y gaparihasan o aduna sila'y gaawatan. Ngano kang importante nga ilang buhaton ang tulda nga tagbuanan nga sibo gayud sa gisugo sa Dios kang Moises. Unsay rason nganong kinahanglan nga sundo nila og ang tanan niya kahimanan, kinahanglan ipausisa o ipasusi kang Moises. Atong basahon ang pulong sa Dios aron atong mahimbawan kung nganong kinahanglan nga ang tanan parihas gayud sa gisugo sa Dios kang Moises. Diya sa Hebreo kapitulo 8 bersikulo 5, nagkanayon ang gibuhat nila ingon nga mga pari usa lamang ka kopya. Kopya, klaro di ba? O anino ni adtong atua sa langit. Sama usab niini ang nahitabo kang Moises sa dayon na niyang pagpatindog sa tulda. Giingnan siya sa Dios, himua gayud ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Sa ato pa kung atong masayran dinhi nga bersikulo sa pag-adto ni Moises sa Mount Sinai, dili lang kay napulo kasugo, apil gid ang purma sa tulda. Gipakita sa Dios maoy iyang sumbanan. Sa ato pa naay tulda didto sa langit ug gipabuhat sa Dios si Moises ug tulda
dinhi sa kalibutan nga sama gayud sa tulda didto sa langit. Busa kung atong mahununaan, gusto sa Dios nga ang tanan, ang mga himan parihas gayud kay kopya lagi kini didto sa langit. Sa ato pa, kopya ang tulda nga aniya diri sa kalibutan sa tulda nga atua didto sa langit. Busa mo'y hinungdan nga importante gayud kaayo nga buhaton nilang Moises ang tulda sumala gayud sa sumbanan nga gihatag kanila sa Dios. Dili sila pwede nga magbuot-buot kung unsa kadako, unsa iyang mga sukod, kung unsay mga himan, dili mahimo kay ang tanan gisubay nila kung unsa ang gihatag sa Dios nga sumbanan. Ug sama sa atong gitun-an, adunay pangulong pari nga mao si Aaron. Ug kada adlaw daghan nga mga mananap ang patyon aron halad sa mga sala. Ug dayon matag tuig muadto lagi siya sa ikaduhang kwarto aron pagwisik-wisik sa dugo diha sa halaran sa pagpasiguli. Apan kining tanan adunay gianinuhan. Kung atong mahinungduman, didto sa langit anaay usa ka pangulong pari. Ug kinsa kini nga pangulong pari? Mao si Hesus. Apan ang langit nung pari nga mao si Hesus, wala siya gihalad nga mga karniro, mga baka ug mga kanding nga sama sa gabuhaton sa kalibutanong mga pari. Apan mao'y iyang gihalad ang kaugalingon niyang lawas mismo, ug unya iyang gibutang ang kaugalingon niyang dugo sa atubangan sa Dios nga Amahan aron bayad sa mga sala, ug nainsaktuhan niini ang Dios, ug iyang gidawat ang bayad. Ug sa pagkahuman sa pagbayad ni Hesus sa atong mga sala, milingkod diya sa tuo sa Dios, kay human naman ang iyang trabaho. Ang kalibutanon niya mga pari, kung atong hinumduman o kung atong ikumpara, dili sila mahimong mulingkod, dili man sila makapahulay, kay dili man gakauman ang ilang mga trabaho, kay matagliho, ana-ana usab sila ihalad para sa sala. Wala sila'y kapahulayan. Apan si Hesus hinuon, naghalad sa makausara, nga halad nga mao ang iyang kaugalingong lawas. Ug dili man sige balik-balik. Ug nahimo kining bayad sa tanang mga sala, sa tanang mga tawo nga mutuo kaniya alang sa tanang kapanahunan. Ang iyang makausa nga pagpakamatay, ang iyang kausa nga pag-antos, bayad sa tanang kapanahunan. Sa diha pagani si Hesus sa krus, ug sa hapit na niya ihatag ang iyang kinabuhi, misinggit nga natapos na. Puot pasabot nga mabasa gani nato sa 1 Kapitulo 19, versikulo 30, pamatuod nga natapos na niya ang pagbayad niya sa atong mga sala. Kung mituo ka, naluwas ka man. Ug bisan kanusa, dili kini mawala nga kaluwasan. Hayahay ka, dili ka silutanan. Basahon sa nato ang mahitungod sa pagkapari ni Hesus diya sa Hebreo para atong masayran kung unsa kining iya nga kahimtang ug kung unsa gid ang iyang gibuhat para kanato. Hebreo Kapitulo 9, versikulo 11 hangtod sa 12. Apan miabot na si Kristo, ingon nga pangulong pari sa mga maayong buta nga ania na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran, kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa, dili tipik ni ining kalibutana, misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit, makausalang ug alang sa tanang kapanahunan. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Giatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Sa ato pa, dinhi sa bersikulo nga atong gibasa, si Hesukristo mao ang pangulong pari. Ug misulod si Hesus sa labing balaan nga dapit
sa langit nung tulda. Sa ato pa, miagi sa unang kwarto sa langit nung tulda, labay sa lamisa nga anaay 12 ka buok nga gihalad nga pan, ug labay sa lamparahan, ug labay sa halaran alang sa pagsunog sa insinso ug miagi sa tabil. Ug misulod diha sa labing balaang dapit nga mao ang kwarto sa Dios nga Amahan nga gadala sa kaugalingon niyang dugo. Ug siguro nga iyang giwisik-wisik ngadto sa halaran sa pagpasiguli nga mao ang taklob sa sudlanan sa kasabutan nga gadunguan sa duha ka kirubin. Mo'y gibuhat ni Hesus para kanato. Ang iyang kaugalingong dugo, mo'y iyang gipamatuod, ug mo'y gihalad niya ngadto sa Dios nga Amahan, nga para kita dili masilutan. Ug pinaagi sa usa ka paghalad ni Hesus sa iyang kaugalingong lawas ug dugo, nakuha ang pagkatinubos pinaagi sa iyang dugo. Ang kapasaylohan alang sa atong mga kalapasan, busa dili na gayud mautro ang iyang kamatayon. Dili man mahitabo kada tuig. Kausara siya nagantos, kausara siya nagpakamatay, ug kato nga pagpakamatay, hingpit man sa tanang kapanahunan. Kung makahinumdum kita, may numduman nato o pagprisko nato sa atong kaluwasan nga naangkon maayo man nga atong buhaton o mauna-unaan. Kada adlaw makaampo kita og makapasalamat. Hesus, salamat sa kaluwasan, salamat sa imong pag-antos, ug salamat sa imong pagpakamatay sa krus. Apan naay ubang mga tawo nga gihimo nila nga yaga-yagaan, naagani mga prosesyon o mga kasaulugan nga adunay tawo nga gilansang sa krus, nag-antos, kung atong hinumduman, dili man inana ang gibuhat ni Hesus. Labaw pagani, usa sobra nga binuang ang ilang gabuhaton para sa atong Ginoo. Imawi insakto nga nagantos para kanato. Pinaagi sa dugo ni Hesus, gilukat kita niya, busa gawasno na kita, gikan sa bisan unsang silot sa atong mga sala. Bisan pa kung makasala kita ugma, bisan ang sala nga atong gahuna-hunaon pa, ug mabuhat nato sunod tuig, si Hesus sa iyang pagpalansang sa krus, gibayran man niyang tanan. Gipakyaw niya ang tanan, ug wala siya gibilin, ug wala siya moingon nga ikaw na bahala sa sobra. Wala man, ang tanan iyang gibayaran. Nagbayad si Hesus og kamatayon aron magkinabuhi kita, hangtod sa hangtod, nga gawas nun gayud. Bisan kanusa, dili mahimo nga silutanan. Magbasa pa kita sa sunod pa nga maayo kaay nga mga pulong o buhing paglaom para sa kada usa kanato. Diya sa Hebreo Kapitulo 10, versikulo 11 hangtod sa 12. Ug ang matag pari sa adlaw-adlaw anaa sa iyang pagpangalagad, sa pagsubli sa paghimo sa maurang mga halad nga inihaw nga dili gayud makawala sa mga sala. Apan sa nakahimo na si Kristo sa usara ka paghalad tungod sa sala, alang sa tanang kapanahunan, siya milingkod sa tuo sa Dios. Sa ato pa, ang kaliwatan niya Aaron nga mga pari nga nag-alaga diha sa tulda sa Israel, wala sila makalingkod. Kay balik-balik ang ilang paghalad sa mga ihalad nga inihaw, nga dili gani makawala sa mga sala. Ang ilang nga ihalad, sama sa nating baka, kanding, mga hulagway ra sa tinuod nga halad, nga mao si Hesus. Apan si Hesus, sa dihang nakahalad na niya ang iyang kaugalingon sa makausara, milingkod na kay human na ang iyang trabaho. Dili kanus amo balik pag-usab. Di ba? Ang mga pangulong pari sa tulda,
Balik-balik ang ilang trabaho ug walay kapahulayan. Apan si Hesus kausara ug pinaagi niini aduna usab kitay kapahulayan. Magbasa pa kita di sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 24 hangtod sa 26. Kay miingon dinhi kay si Kristo misulod dili ngadto sa usa ka balaang dapit nga hinimo og mga kamot nga hulagway lamang sa matuod, kundili ngadto sa langit gayud sa pagpangatubang karon alang kanato ngadto sa Dios. Dili usab aron sa pagsubli-subli sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon sama sa tinuig nga pagsulod sa mga labawng pangulong pari ngadto sa balaang dapit. Dinala ang dugo nga dili iyang kaugalingon kay kun mao pa kinahanglan unta nga magsubli-subli siya sa pag-antos sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Apan karon siya nagpakita sa makausa sa katapusan sa kapanahunan aron sa pagpapasasala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Sa ato pa, wala mosulod si Kristo diya sa balaang dapit nga gibuhat sa mga kamot nga kopya ra sa tinuod nga gibuhat sa Dios. Sa ato pa dili mao ang gisudlan ni Hesus ang tulda nga dinhi sa kalibutan nga kopya ra hinuon didto sa labing balaang dapit. Apan misulod gayud mismo sa langit. O gisultihan kita pag-usab sa Dios dinhi nga mga bersikulo nga kausara gayud ihalad ni Hesus ang iyang kaugalingon ug dili na gayud mausab. Buhi si Hesus ug dili kanusa mautro mamatay. Atong basahon kung unsay nahitabo sa tabil sa tulda nga mao'y simbolo sa sala nga nakababag sa mga tao gikan sa Dios. Basa kita diya sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 37 hangtod sa 38. Apan si Hesus mituaw sa kusog nga tingog ug nabugtuan sa ginhawa ug ang tabil sa templo nagisi ngadto sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos. Sa ato pa sa paghatag na ni Hesus sa iyang kaugalingon diya sa krus nagisi og duha ka bahin ang tabil gikan sa taas paingon sa ubos. Kung atong madumduman di ba diya sa tulda nga tagbuanan na ay unang kwarto ug na ay ikaduhang kwarto dayon na ay tabil nga naka-ali diya sa taliwala niini. Sa ato pa sa pagkamatay ni Hesus diya sa krus nagisi kini. Buot pasabot giabrihan ni Hesus ang agianan paingon sa Dios ug aron makaanha na kita sa iyang presensya pinaagi kang Hesus. Abri na ang agianan paingon sa Dios. Kay gikuha na ni Hesus ang tabil. Mao'y gibuhat ni Hesus para sa matag usa kanato. Magbasa pa kita sa uban pagayad nga gihisigutan ni Hesus para sa pagbayad niya sa atong mga sala. Diya sa 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 21. Tungod kanato si Kristo nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala, aron diha kang Kristo, mahimo kitang pagkamatarong sa Dios. Inumdumi kini, di ba? Huna-hunaa kini, gibuhat sa Dios nga sala ang iyang anak, bisan kung walay sala si Hesus, ug unya iyang gisilutan, aron mapasaylo ang atong mga sala. Hinumduman gayud nato ang lawas ni Hesus mao ang sala utabil nga nagisi pagsiluti sa Dios sa kamatayon. Mao'y nahitabo kung atong hinumduman pag-ayo dili gayud sayon ang gibuhat ni Hesus sa matag usa kanato. Dili sayon ang iyang pag-antos diya sa krus.
apan sayon ang iyang ipabuhat kanato, kinahanglan ra kita mutuo ug mudawat nga siya nagpakamatay sa makausa, bayad sa atong mga sala. Upadayon pa kita, pagkamatay ni Jesus, gigisi sa Dios ang tabil, ug usa kini nga makapamatuod kanato nga gidawat sa Dios ang gibayad ni Jesus alang sa atong mga sala, ug abri na ang dalan paingon kaniya. Igsuon, gapanganduyon kaniya, ako, ikaw, kitang tanan, gusto ni Jesus nga makatuo kita ngadto kaniya. O gusto niya nga panganduyon usab nimo, o gusto niya nga mudamog ka kaniya alang sa kaluwasan. Mubasa pa kita sa Hebreo Kapitulo 10, versikulo 19 hangtod sa 25. Busa mga igsuon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan lahos sa tabil nga sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Duna kitay usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa maminatud-ong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Duulo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an ug sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan, kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na muabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Mugiingon sa Dios niini nga bersikulo. Di ba? Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sa tanan niya mga magtutuo diha kaniya. Mga igsuon, makasulod kita ngadto sa dapit sa presensya sa Dios pinaagi kang Hesus. Si Jesus mo'y nag-abri sa dalan alang kanato, ug makasulod kita dito sa labing balaang dapit pinaagi sa iyang dugo, ug makaagi kita sa tabil nga mao ang lawas ni Jesus. Naa kitay halangdon nga Pangulong Pari nga atong tigpataliwala ngadto sa Dios ug makasaligay kita kaniya. Busa mudangop kita kaniya og atong huptan ang iyang gisaad sa walay pagduha-duha, ug magdinasigay kita sa pagsunod kaniya ug dili nato pasagdan ang panagtigom hangtod sa iyang pagbalik, sama sa giingon sa bersikulo nga bag-o lang nato gibasa. Aduna kitay paglaom, hingpit nga kagawasan pinaagi sa gibuhat ni Jesus. Agi sa pagsira, naasa kitay hisgutan. Makapasaylo ba ang mga pari sa atong mga sala kung magkumpisal kita kanila? Sama sa gabuhaton sa daghang mga tao nga miingon sila nga ang tanan nilang sala isugid nila sa pari. Ang pangutana, kini nga pari makapasaylo ba sa ilang mga sala o sa atong mga sala? Mga igsuon, walay bisan kinsa nga tao nga makapasaylo sa sala sa iyang isigkatawo. Kay si Jesus ragayd ang makapasaylo sa mga sala. Wala kitay mabasa nga mahimo nga ang usa ka tawo o bisan kinsa sama sa pari nga mahimo makapasaylo sa sala o mahimo maoy paagi nga makapataliwala ngadto sa Dios
ug dinhi kanato. Wala man, si Jesus ra. Atong basahon ang gisulti sa Dios may tungod niini diya sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5. Kay adunay usa ka Dios ug adunay usa ka tigpataliwala sa Dios ug sa mga tawo nga mao ang tawo nga si Kristo Jesus. Klaro di ba? Walay lain, si Kristo Jesus. Kung gusto ka nga mapasaylo ang imong mga sala, o kung gusto kang mahibalik ngadto sa Dios, o kung gusto kang makapuyo sa langit hangtod sa hangtod, kinahanglan nga mudangup ka kang Hesus, ug dili sa mga pari nga mga tawo ra ug mga makasasala ra usab sama kanato. Dili nila mahimo ang pagpapa sa atong mga sala ug paglimpyo sa atong mga sala. Si Jesus ra, di ba? Walay bisan kinsa nga tawo, bisan pagani ang obispo nga makapasaylo sa mga sala. Si Jesus ra gayud ang naay katungod. Bisan ako, usa ka pastor, dili man ako mahimo ang pagpasaylo sa imong mga sala. Si Jesus ra. O siya mo'y naay dakong katungod, gahom ug kahimo sa pagpasaylo sa sala. Siya ang angay natong dangpon, siya ang angay natong ipasulbad sa atong mga sala. Dili sa mga tao nga wala sila'y mahimo. Kay diha sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, walay lain nga ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan nga pinaagi niini maluwas kita. Si Jesus ra. Si Jesus ra nga ngalan. Usara ang tigpataliwala sa Dios ug sa mga tawo. Ug dili mao ang mga pari o ang bisan kinsa pa nga mga makatungdanon. Dili sila makahimo niini. Bisan pa ang mga dagkong katungod dinhi sa kalibutan, presidente, opisyal, wala man. Si Jesus ra gayud ang tigpataliwala ngadto sa mga tao ug ngadto sa Dios. Si Jesus, di ba? Atong hinumduman kini pag-ayo.